Aniya na, mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Lunes. Walo na ang patay sa pagkahugno sa landfill sa Barangay Binaliw. Tulo ka pulis ug usa ka babay patay human gipusil sa usa ka pulis sa Negros Oriental. Senador Amy Marcos gisaway sa mga netizens nga misulod sa Basilica Minore del Santo Niño. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibord Castro. Miabot na sa 8 ang namatay sa landslide sa Binaliw Landfill ning Dakbayan sa Sugbo. Sa iranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa labing uhay report sa Cebu City LGU, misaka sa 8 kakinabuhi ang nakalas, 28 pa ang missing og 18 ang nalandig sa Tambalanan human sa landslide sa Barangay Binaliw diin natabunan ang istruktura nga ilang gitrabahoan. Usa sa nakalas ang 25 anyos nga si James Carl Andrino, supervisor sa landfill facility kinsa 15 ka oras nga nag-antos ilawom hangtod nakabsan sa iyang kinabuhi. Naabtan pa sa iyang amahan nga si Raymond si James ug nagkaistorya pa sila ug niingon nga dili lang angayan mabalaka kay okay ra siya ug kayahon niya. Kini aron dili mabalaka ang iyaha maginikanan apan nakabsan siya sa kinabuhi alas 7 na sa buntag sa pagkasunod adlaw tungod kay wa na makaagwanta ang iyang lawas. Si James buhi pa. Buhi pa na istorya pa nako si James. Ang iyahang word sir. Ma. Aw pa. Palihog lang kog ingon ni Ivy og ni Mama, okay ra gyud ko pa. Nya niingon ko nga, nya dong kumusta? Kaya ra siya kayanon ko ni pa. Sakit gud sir. Nga wala siya dayon kamo ah. Urag dili pa jud ingon nga madawat gyud dayon namo ba. Nasayran nga si James usa ka kanhi OFW gikan sa Africa ug naghikay na siyang papilis aron molarga sa United Kingdom ug samtang naghuwat mitrabaho sa landfill facility sa Binaliw niadto lang Nobyembre apan didto na hinaon kini nagkabsan sa iyang kinabuhi. Ako kung kuang ko taon singgitan nga James. Kung okay pa ka tagay kog sign iisa ang kamot. Iya ginang iya isa mo lihok siya. Samtang sa Barangay Binaliw, gihaya ang lawas ni Rowena Ranido, human resource personnel sa pasilidad, kinsa wa usab makagawas sa tinong disgrasya. Matod sa bana niya nga si Benvenido, buhi pa ang iyahang asawa pag-adto niya sa site ug gitaoran pagani og oxygen apan tungod kay dugay kini naugkat nagkabsan sa kinabuhi ang iyang asawa. Action ni kamang among ano sa kay wa may papamay rescuer. So, kamo na mga gamot. Okay. Mo to sa action ni kamang pagtana man bunlot mis pulis. Mga duha o tulo to ka pulis, bunlot min duha. Sa sir, ayaw dia sir kay nare-rescuer maabot. Mo to akong ginang pulis nga ayaw ko labti sir kay ang usawan na diyan tabundan. Wa mo sa kibaw lagi misin ko wa ka kibaw sa akong gibati. Gawas kang Rowena, missing pa usab ang igsuon ini nga si Lloyd Ople nga nagtrabaho sa warehouse. Nga mo lang gusto sir ba nga ma-recover dayon namong kanang ang igsuon dito kay isod kay masig migpaabot pila nakadlaw nya. Akong ginikanan naghandom sa nya naarba na yung mga kanang sakit sa kasingahan na mga Sa akin kay komedya ko sa kagulingon mingon ko nga mayon ta damgo lang ngay ablis ang mata nara siya mata nako lungon mangyapon. Nagpadayon karon ang search and rescue operation sa mga trabahanting natabunan sa nahugno nga edipisyo human midahili ang bukid sa mga basura diri sa landfill sa Barangay Binaliw, Dakbayan sa Sugbo. Samtang ang pamilya usab nila nagpaabot hangtod kanusa maugkat ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Gipasabot ni Mayor Nestor Archival nga gihimo sa mga rescuers ang tanan aron maugkat ang lawas sa mga biktima. Adunay dagkong hagit nga nasugatan nganong dili magkapasagad sa operasyon nga makabutang sa peligro sa mga natabunan o sa mga rescuers mismo. Nagpadala na og crane nga moalsa sa mga dagkong putaw aron makuha ang natumpag nga building. Di nahimutang ang mga trabahante. That 72 hours had lapsed already, but we're hoping that we still have people who are alive. So that's why we continue
to be on this rescue operation. Padayon tang hopeful nga kanang we are praying and hoping nga kaning 28 kabuk buhi pa unta ni sila. Nagpadayon ang search and rescue operation taliwa pa man sa mga kakulian sama na lang sa kahimtang sa panahon. Kauban si Clover Lumayag ug si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa Negros Oriental, patay ang tulo ka mga pulis, lakip na ang hepe sa Sibulan Police. Human po sila sa laing pulis. Nakalasusab ang usa ka receptionist sa bar nga gipusil-usab sa sospek. Subay sa hitabo, girilibuhan na ang Negros Provincial Police Director. Ano ang report? Dead on the spot ang tulo ka mga pulis, lakip na ang hepe sa Sibulan Police Station nga si Police Captain Jose Edrofil Simafranca. Uban sila si Police Staff Master Sergeant Tristan Chua ug Patrolman Ray Albert Timblor niadtong Biyernes, January 9. Unang gipusil patay ang receptionist sa bar sa Sibulan, Negros Oriental. Ang suspect si Police Staff Sergeant Bonifacio Saicon. Sa CCTV footage, makita ng babaeng receptionist nga ga-order sa counter. Ug taod-taod milingkod sa sofa ug mitapad sa duha ka lalaki. Mibarog ang usa ka lalaki ug kalit nga mipusil sa babae dayon mibiya. Apan mibalik ang lalaki ug gipusil ang babae sa ulo. Gisuwayan pa ang pagpugong sa katapad nga lalaki ang pagpusil apan awahin na. Dihang nabantayan nga wala nay umoy ang babae, mibarog ang duha ka lalaki ug gisundan ng suspect. Sa ubang anggulo sa CCTV footage, makita ang daw gipaluhod pa sa lalaki ang security guard. Apan mibiya usab dayon ang lalaki nga gisundan sa duha ka lalaki. Makita usab nga misakay sa auto ang suspect uban ang iyang mga kauban. Sa press conference, gikumpirmar sa opisyal sa Negros Island Region nga kauban sa suspect ang hepe sa Sibulan dihang gipusil ni Saicon ang babae sa sulod sa bar. Matod ni Inay RPRO Director, Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, nga dunay unom ka mga pulisa nga naa sa bar dihang nahitabo ang pagpusil. Apan ang laing duha naa sa gawa sa bar nga mo'y mitawag og ambulansya aron dadon sa ospital ang babaeng biktima. Lakip sila sa gipaubos sa investigasyon. Talaga, ganun talaga yung protocol natin. Whenever somebody gets arrested, nagkakaroon po ng restraint. But there are times na hindi naman po talaga napupusasan, particularly kung hindi naman siya wala naman risk of flight and other things, ano? Inay nga mulaho sa police station ang private vehicle, mituyo kini sa barangay Tubtubon ug milaho sa National Highway diin sila gipusil ni Saicon. Misibat ang suspect apan mitahan ra gihapon sa Tanhay City Police Station. Migawas usab sa investigasyon nga duha ka armas ang gitahan ni Saicon sa Tanhay City Police Station. Matod din Horopo Provincial Director Colonel Crescente Tigilo nga usa ka kalibre 45 ug usa ka 9mm nga pistol ang giturn over ni ini. Sa ballistic report, ang kalibre 45 nga iya ni Saicon mo'y gigamit sa pagpusil sa babaeng biktima. Samtang ang 9mm nga government-issued firearm mo'y gigamit sa suspect sa pagpusil patay sa kaubang mga pulis. Matod sa direktor sa Norpo, wala masunod ang protokol nga pusasan ng suspect ug bawian sa iyang armas. Wala pa masayod ang kapulisan sa motibo sa pagpatay. Wala natuguti ang mga tigbalita nga mahinabi ang suspect nga gitanggong karon sa Sibulan Police Station. Kaganihang buntag gipasakaan na og kaso multiple murder ang suspect. Samtang girilibuhan ang Provincial Director sa Negros Oriental subay sa nagpadayong investigasyon. This administrative relief, sir, this is to pave way, sir, no, para dun sa investigation, sir, ma'am, sir. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Hangtod karon apektado gihapon ang mga residente sa San Jose de Buwan sa Samar kumikan sa naguba nga taytayan sa barangay Lukilokon, Paranas, Samar. Gidid-an nga moagi ang mga sakyanan nga dunay gibugaton nga 5 ka tonelada o pataas sanglit kahugno na ang usa ka parte sa maong taytayan. Matod sa mga residente, napugo sila nga mokanaog sa sakyanan ug maglakaw sa taytayan aron makatabok gumikan sa limitadong load capacity. Apektado usab ang ekonomiya sa lugar. Sanglit malangay ang paghatod sa mga produkto. Wala hinuon miluwat og pamahayag ang duha ka mga casual employee nga nagbantay sa maong taytayan. Sa pagkakaron, wala pay pondo ang lokal nga kagamhanan aron pa sa pagpaayo sa maong taytayan. Apan kasamtangan kining gibutangan og steel bridge aron dili kini mahugno. Talisay City Police mutabang sa Cebu City alang sa seguridad atol sa kasaulugan sa sinulog. Samtang mga talisay nun nga musalmot sa mga kalihukan sa Fiesta Señor sa Santo Niño kipahinumduman sa kaandam sa ilang panglawas. Ano ang report ni Femery Dumabok?
Daghan sa mga talisaynon ang diboto sa balaang bata, bisan ang mayor, bisi-mayor ug halos ang tanang mga opisyal ug kawani sa City Hall nagdebosyon sa Senyor Santo Niño. Di man mosalmot sa sinulog Grand Parade ni tuiga ang syudad sa Talisay, apan matod sa mayor nga mosalmot sila individually sa mga kalihukan sa nobinaryo ug sinulog. Hinungdan nga pahinumdum nila sa mga talisaynon nga siguroong kondisyon ng lawas ug hydrated sa pagsalmot sa mga Fiesta Senyor Santo Niño activities. The faith remains strong. Musimba magyud ta, muhalad magyud ta, pero tanaw lang sa nato atong sitwasyon kung importante na di ta ma-dehydrate labi na sa init kayo ug gugot kayo dito sa Basilica, pero magpabili nato ang pagtuo ni Santo Niño kayo. So ato lang pahimangno nga di man nato matag-an ron ang panahon, so kung pwede magdalang yung tag payong, no? Inom tag mga tubig o niya mga vitamins. Samtang gipaybaw ni Police Lieutenant Colonel Humubuno Sayon, hepe sa Talisay City Police Station, nga motabang sila sa Cebu City alang sa pagsiguro sa seguridad, alang naunya sa bispiras o sa adlaw sa sinulog ug kapistahan sa balaang bata. Samtang gimonitor sab sa Talisay City Police ang mga inn, hotel ug uban pang mga balay nga paabangan sa posibleng mga kawatan o kriminal nga mopahimo sa kasaulugan nga diha moabang o muistar sa Talisay City. Part of our support to the City of Cebu, nagmonitor kita sa tanang mga transient nga mga puloy-anan diri sa sa City of Talisay kay most likely these people will stay in Cebu or near Cebu. Makigalayon ang Talisay City Police sa mga barangay opisyal aron pagmonitor niini. Uban ni Godfrey Relien o Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Wala na'y kinabuhi ug naligo sa iyang kaugalingong dugo dihang nakita ng usa ka bata sa usa ka compound sa Purok Makugihon, Barangay Kamanhak, Dumaguete City sa Negros Oriental. Ani ang report. Gisudog plastik ang lawas sa bata nga gituuhang gilabay. Makita pa sa palibot ang lama sa dugo diin makitaan ni J. Lord Bantayaw. Matod ni Bantayaw, alas 4 sa kadlawon sa dihang nakamata siya, aron unta magpatuktok og binuhi nga mga manok. Sa pagtuo nga basura lang ang gilabay, wala lang niya kinihatagi og pagtagad. Sa pagkahayag na, diha na nila nabantayan, samtang nang limpyo sa palibot nga lawas sa bata ang sulod sa plastik. Wala ko idea o kinsa na, pero di magulwa may lain makasulod diri o ginabay-labay ra nagikan sa gawas nga lagi sagit kay compound man ni. Either gitugto ra nagasa nagikan diha or gitangag man kilo. Matod sa nurse sa Dumaguete Rescue nga posibleng bag-ong gipanganak ang bata tungod kay wala pa matangtang ang umbilical cord niini. Apan ang pangutana kung unsa hinungdan sa pagamatay niini o kung nganong gilabay kini. Dili pa na mo makakuan sir dito na si Doc na ang kuan, pero possible full term naman siya ang kuan. Full term na ang kuan. What do you mean full term? Ang fetus possible na siya sa mga 7 months. Kompleto na ba? Kompleto na ang ikan sa ulo padong sa tiil. Gianugnan ang kawani sa DSWD sa naitabo sa batang lalaki. May untag buhi pa ni kitaan so para assess na mo, posible may kunin mga witness for validation sa dugol na lugar o based po sa collateral data records po sa taga-health. If nasa record nila na naimamgo, pwede po naman ma-access. Mipahigayo na karon og pakisusi ang Women and Children Protection Desk sa Dumaguete City Police Station aron matumbok ang ginikanan sa bata. Gipaubos ang lawas sa bata sa post-mortem exam aron masayran ang hinungdan sa kamatayon niini. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Nag-send off kaganiha sa mga uniform personnel ug mga mutabang nga volunteers alang sa traslasyon karong Huwebes sa Mandawi City, halos gidoble ang gidaganon sa mga mubantay karon. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kabahin kini sa moabot 1,600 ka mga personnel nga i-deploy sa Mandawi City para sa makalihukan sa umaabot nga Fiesta Senyor. Labi na sa traslasyon karong Huwebes ug sa fluvial procession karong Sabado. Kaganiha, formal nang gi-send off sila uban sa pagpahinumdum sa paghimo sa ilang tahas
aron mamahimong hapsay ug hanay ang mga kalihukan. Gilangkuban sila sa taga BFP, AFP, PNP, Philippine Coast Guard, CDRRMO, team, mga barangay responders ug force multipliers. Lakip kining mga student volunteers sa dakong universidad ang gitap. Itandi sa miaging makatuigan, halos midoble ang gidaghanon sa mga mubantay karong tuiga. Usa sa rason niini ang kabag-uhan sa schedule sa pag-istar sa mga imahen sa Mandaue nga mag-overnight na. Due to the several CIMEX that we conducted, we found out na daghandag lugar nga dapat butangan pagtropa. So, we deem it right, with the permission of our Regional Director, Police Brigadier General Rodrigo A. Maranan, na i-double ang size. Nang hinaot ang mayor, mamahimong hapsay ang kalihukan nga sa naandan dagsaon gyud sa libuan ka mga tawo. Sa nag-andaman taani na ito giandaman para smooth ang flow karong umaabot na Thursday sa atong translasyon. Sa send-off ceremony, gihimo sab ang pagbindisyon sa tanan nga mga personnel. Lakip na sab ang mga assets nila sama sa mga sakyanan ug mga kagamitan nga gamiton sa ilang deployment. Samtang matud sa MCPO, alas 4 pa lang sa buntag sa Huwebes, adlaw sa traslasyon, ma-deploy na sa ilang tagsa-tagsang assignments ang maong mga personnel. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Yano nga gisaulog ang ika-25 katuig nga Charter Day sa Talisay City. Nag-wreath laying sa nagduso nga mamihimong syudad ang Talisay. Ano ang report ni Marie Dumabo? Gibuksan sa Santos nga misa ang yanong kalihukan sa Talisay City Hall. Gisunod ang wreath laying sa hulagway ni kanhi kongresista sa 1st District, Eduardo Eddie Golias, kinsa nitaliwan nitong Nobyembre 6 sa niaging tuig, nga nangamahan sa pagpasar sa balaod nga naghimong syudad sa dakbayan sa Talisay. Sa pakiginabi, gipasabot ni Mayor Samsam Golias, apo ni Eddie Golias, nga ang kayano sa kalihukan subay sa katalagman nga nasinati sa dakbayan sa miaging tuig. Apan iyang gimug-atan nga bisan pa man sa mga pagsulay, nagtinabangay ang tanan alang sa pagbangon. It's been 25 years, daghan natang naagian. Sa tanan natong naagian, ato naman nang ma-rise over na obstacle. And walay rason na kanina obstacle na atong giatubang karon dili ta maka-rise ani. Sa programa ginihang buntag, gipasidunggan ug gihatagan og ganting salapi ang liba ka mga Talisaynong atleta nga nakasakmit og gold, silver ug bronze medals sa dagkadiyang sports atol sa SEA Games sa Thailand niadtong December. Very happy and proud kay di jud kanang lalim ang preparation for the SEA Games. Dagan kay challenges na nagiagian for this. Ako kay na food poison ko sa Thailand, and then I think like biggest challenge kay balancing school and sports. If you really want to start us, just start. Bisag wala kay anything, ayo lang huna na ang onsay equipment sa other people or onsay na animo. The best equipment you have is what you currently have. Samtang gibuksan na sa ganihang buntag ang pickleball ug paddle court. Ang dugang pampaugnat sa kusog sa Talisay City nga libre lang. Katong mga Talisaynon nga interesado niini na sports, ako silang yawhag nga moani sa City Hall, no, maka-experience niini atong bag-o na mga sports facilities gi-open sa syudad sa Talisay. Samtang ang highlight ning tuiga nga Charter Day ang mass wedding nga gisaulog niadtong Huwebes, January 8. Diin 76 ka mga couples ang nakabenepisyo. Gisaulog ang mass wedding sa 13 ka mga pari. Paghatag sa damgo sa mga magkiayon nga nagpuyo-puyo kaniadto sud na sa pipila ka tuig, samtang ang uban gikasal sa huwis. Karon nakasal na gyud sila sa simbahan. Gilibre sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang paghikay sa ilang mga dokumento ug hangtod na sa ilang reception. Gabahin sa ilang salo-salo ang sikat nga lechon baboy sa Talisay City nga gihatag aron saw-an uban sa ilang pamilya matag magtiayon. Uban ni Godfrey Relien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nag-abli og temporaryo nga katambakan og basura ang Mandaue City, taliwa ning problema karon tungod sa Binalyo landfill nga nagka-landslide karong bag-o. Atong saran sa live report ni Nico Sereno. Nico?
Yeses ang nasirad ana nga umapad dump site kung kahimduman na rehabilitate kini og nahimo ng usa ka parke. Apan karon usa ka bahin niini ang gitambakan na usab og basura. Pasabot hinuon sa syudad, temporaryo lang kini. Sunod-sunod ang abot sa mga garbage trucks sa Mandawi Green Learning Park diha sa may barangay Umapad nga naabtan namo kaganiha. Sukad pagkasabado, gihimo ng transfer station ang usa ka bahin sa park aron kabutangan sa basurang nakolekta sa kabarangayan sa Mandawi. Aron ma-regulate ang pagsudgawas sa mga trucks sa baong park, gischedule sa lain-lain nga oras ang pagtambak sa kada barangay. Ug aron maka-unload sa sakto nga oras, ang ubang barangay nag-adjust sa schedule sa pagpangolekta gikan sa kabalayan. Alas 4 sa kadlawon. Alas 10 sa buntag. Makalabay. Oo, makalabay. So, ang inyong pagkolekta sa basura na oras. Oo, naasa. I-adjust niyo. Adjust lang namang oras na mo. Biyahe lang may kadlawon. Naamang ko tayo mga schedule sa mga barangays. 27 barangays niya, naka-schedule na din ha. Morning pananglit ka ni nagbulat lang ni sila Torno. Oo. Kani siya sir, alas 11 hangtod sa alas 5 ni siya. Depende na sa breakup kung sa strategy lang gamiton. No, nga ma-share nila aron makalabay gyud sila sa ilang oras. Pasabot sa syudad, temporaryo ra kini nga setup. Labi na nga gitinguha sab gyud mapreserbar ang Green Learning Park nga kaniadto mao ang Umapad dump site. Among gi-tan-aw ana mga 2 weeks. 2 weeks no, mangita taglain na alternative ana kay ganahan sa nato i-preserve ang park. No, ato lang gyud kay emergency magyud ni wa magyud tay lain malabayan. Duna na gitan-aw nga laing mga pasilidad ang Mandawi apan makigsabot pa. Ay mga gipang-offer pero lagyo man na ibugo naasa to'y gi-offer sa Aluginsan. Pero inguna gani kalayo atong mga ubang natong mga dump trucks ba ubang mga garbage trucks na to dili biya inguna na ka A1 ang condition ba. So first mataas atong cost pag sa maintenance. So mas ganata mi kanang duol-duol. Kaganihang buntag ses dunay na nakaistorya ang mayor nga lain sab nga provider para sa waste services o kining provider sab sa landfill ses o kinailang gitan-aw pa ug makigsabot pa sab sila kung unsa gyud pinakamaayong opsyon para sa Mandawi. Ang panawagan lang ni Mayor Owano sa mga tawo nga musabot sa sitwasyon karon tungod kay extraordinary kining maong kahimtang karon tungod sa nahitabo sa Binaliw nang hinaot siya nga mukooperar ang katawhan. Ses Dagang salamat Nico Sereno. Gitunan karon sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo nga ipaubos sa state of calamity ang dapit sa Barangay Binaliw nga naapektuhan sa pagdahili sa pribadong landfill. Ni ang report ni Alan Domingo. Bawa na mo! Kini ang video sa aktual nga pagdahili sa bukid sa basura sa Barangay Binaliw nga nakuha usab sa gihimong pakisusi sa mga rescuers gikan sa Bureau of Fire Protection. Kalit kaayo ang hitabo ug madungog pagani ang tingog sa usa ka lalaki nagsinggit nga ipapahawa ang mga tao. Samtang gitunan karon ni Mayor Nestor Archival nga ipaubos sa state of calamity ang dapit sa Barangay Binaliw nga direktang naepektuhan sa landslide aron magamit usab ang pundo alang sa kalamidad. Adunay 200 ka mga balay nga naa sa vicinity sa landfill apan distansya ra usab sa bukid sa mga basura. Ang kanang ditong area, calamity nga area is ka area where asa ang nahitabo. Gihimo usab sa LGU ang tanan aron dili makasinati og krisis sa basura ang dakbayan tungod sa nahitabo sa landfill. Kini ilabi na sa adlaw sa Sinulog nga libuan ka tonelada sa basura ang matigom. Busa ng hangyo karon si Mayor Archival sa Konsolasyon LGU nga tugutang makalabay sa basura sa lungsod sulod sa 30 ka adlaw. Laing gitanaw karon sa dakbayan ang lungsod sa Minglanilla. We were hoping that it would be positive because we only asking about maximum of 30 days lang. We're asking them for help. Please help us. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipaniguro sa kaparian sa Basilica Medore del Santo Niño ang pagpatuman sa dress code sa mga gustong musulod sa simbahan. Kiniisip respeto sa kabalaan sa lugar sa pagampo ug isip deboto mao kini ang angayang sundon. Apan sa pagpatuman niini, ipatigbaba usab ang gugma sa matag usa subay sa kasaulugan sa kapistahan sa balaang bata.
Kini ang kabahin sa pamahayag sa Basilika human sa kontrobersyal nga pagsulod ni Senador Amy Marcos sa simbahan nga nakuhaan og hulagway nga nag-sleeveless. Wala hinuon muhisgot ang Basilika direkta sa isyu sa senadora. Samtang sa post ni Marcos, nangayo kini og pasaylo sanglit wala usab siya masayod sa maong dress code. Nasunog ang 80 ka mga panimay sa Sitio Riverside, Barangay Tejero, Cebu City ni atong Sabado sa kadlawon. Nagsugod ang kalayo sa panimay ni Jonathan Duterte. Padayong gisusi sa BFP ang hinungdan sa sunog nga nakaapekto sa 90 ka mga pamilya o kapin 400 ka mga individual. Wala hinuoy na angol o namatay sa maong insidente. Nagbilin og danyos nga 2.4 million pesos ang maong sunog. Sugdan ugma ang subling hugot nga pagpatuman sa kamanduan sa DILG alang sa road clearing operation. Gitahasan niini ang mga kawani sa City Toda, Kapulisan o ubang departamento sa Talisay City. Mato ni Joy Tumulak nga nagpatabang na usab sila sa mga barangay opisyal. Unang gihimo ang pagpahibaw sa mga Talisaynon ilabi na katong nagpark sa ilang mga sakyanan diha sa sidewalk o daplin sa dalan. Lakip na ang mga istruktura nga naausab sa sidewalk. Niatong Biyernes, sugod nang mipatuman ang Barangay Lawaan 3 sa pagbadlong sa mga nanag-iya og sakyanan nga mihimong parking area sa kadalanan. Apan matud ni Tumulak nga ugma Martes, sugod na sila sa paglam sa mga sakyanan nga anaa daplin sa karsada. Mga motor nga naa sa daplin sa daan atol sa operasyon sa City Toda ang mahimong ma-impound. Naigyoy mo supak pero hinoon ato lang silang pasabton og maayo nga igo lang tang tuman og unsay mando gikan sa atong labaw. Mao gyapon clamp unya human klaman namo ang sakyanan sa kalibo unya human og dunay mga nagparking nga mga motor among i-impound unya human makabayad gyapon og mga multa. Last Friday nag-road clearing nagpaibaw lang mi sa mga residente nga di lang ta pwede mo park diya sa daplin sa daan kay nisabot man ta atong Bagyong Tino nga ilang mga sakyanan dito sa Sapa murag naanod tong uban naapektahan diha lagi butang sa atong barangay road karon namugi memorandum circular sa DILG. Gisusi og gitun-an sa usa ka wood expert ang pipila ka mga artifacts sa National Shrine of St. Joseph. Kabahin kini sa ilang conservation effort sa maong simbahan aron sakto ang pag-atiman sa mga bahandi. Ano ang report ni Nico Sereno? Gikan sa kauluhan ang Wood Conservation Specialist Team nga mitan-aw sa pipila ka mga artifacts sa National Shrine of St. Joseph. Gipanguluhan ang grupo ni Dr. Chick Fadriquela, Professor on Cultural Heritage o consultant sa NCCA o National Commission on Culture and the Arts. Gamit ang digital microscope, mabasa ang grano o kung unsa ang klase sa kahoy kini ginama. Lakip sa gisusi ang antik nga imahe ni St. Joseph ug sa batang Jesus nga gibutang sa altar. Ingon man ang processional image nga gipahiluna sa ancestral house. May gamay nga karaang imahen usab ni San Jose nga kaniadto ipagawas matag kapiestahan nga anaa karon sa museum ang gipatan-aw. If there are damages later on for the image, we would know what intervention we would make. We know the wood species, we know what to apply and how to approach it. So part na siya sa conservation management that we are doing. Sa inisyal nga pagsusi, nasuta ang sagad sa karaang imahen ginama sa kahoy nga batikuling nga gikan pa sa Luzon. Lakip sab sa gitan-aw ang makaraang pultahan sa maong simbahan, ingon man lingkuranan. Tinguha karon sa simbahan, makaandam og komprehensibo nga master plan nga naglakip sa conservation management. Ingon ani sab ang gihimo sa uban nga mga antigong simbahan sa laing mga probinsya. From CMP, Comprehensive Master Plan, mo transition nito Conservation Management Plan. Nga if there are changes sa simbahan nga himuon, they know what to do. No? Unsa nga wood, unsa nga intervention with the CMP Conservation Management Plan. Kahinungduman ang National Shrine of St. Joseph, milihok na sab sa ilang aplikasyon para mamahimong minor basilika. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Nakabalhin na ang dugang mga pamilya sa Bayanihan Village sa Mandaue City. Gi-prioritize sa pagbalhin ang mga residente sa Barangay Tingob nga grabing naapektuhan ug nagguban gayud og mga panimay. Gisusi ni Mayor Junkie Uwano ang lugar ug gipangamusta ang mga nanimuyo sa dapit. Gipasabot niya, napabalhin na nila ang tanang mga nawad-an ug panimay nga anaa sa evacuation centers. Accommodate na gyud tanan. Ang katong uban na totally wash out na silang mga pamilya or sa mga silingan or nag-rent mo na mo hibawaan. Yan ay mga willing na 198 man sila kabuok, may willing na ubalhin kuno diri pero i-evaluate palit sa tong CSWS. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso.